May kayon, kakabsat nga nagurat, tagburas kay tisita. Tay probinsya, dutik ulgulay. Ang kabsat. May kayon, danala ka lang pinanglako, Beng. Ngam na ipang ko tabalbalayo, 1.5 Wala, dapat di saluyot eh. Parutok man natin saluyot ita. Buras-buras tayo pa eh. Reklamo ka nga, reklamo! Inunak ka no ti saluyot, kakabsat ko nga inura. O, saan pa kayo? Saluyot nga, o, karot tubaw. Ay na, aya. Ay, dati trabaho nakakabsat. Kalat ti saluyot. Siyempre, nakakita ng karot ti saluyot, di una ka ti saluyot niya. Kasi di kakaimasan nakakabsat ko ni, Oo. Saluyot nga karot tubo ay na nagiyamas kang kabsat manin ti mga nagalis-galis nga saluyot. Ang gado ni, Nakakid din. Alaan tayo amin nga, madumpar tayo nga masida. Nagpapress na yun. Itim-tim kas kada ilaok ti kwa, inabraw. Ani ubet vlog. Agado tinaburas nan. Ito na kakabsat. Umay kayo Nagpipintas. tatulungan na kami nga agburas ti sitaw. Ta bagla da igatang iti bikin manin kakabsat. Fresh na Sitaw ti fresh bigat, sitaw ti aldaw. Ay lalo no sitaw ti rabi nagimas kakabsat yun. Nagbayat nga talaga ti agyan di probinsya. Ado nga masida nga libre. Oh! Haan, sumurot na kon. Ape panawan dak. Di ka may sanak ton. Panawan dakon nga kabsat ay nakon. Tay masak man nga mininti. Agala ti saluyotan ni After 1 day maninen ka, agburas tayo manen. Tayin ta, pinanawan da tayo. Urayan da! Kumay na kon! Wano may na kon! Umay na kon ka na kagala lang pa ito. Hirapin ko pa yung tagbaro-barot. Wano may na kon! Kaya nga panyaman natin mambit niyo. Okay, O panyaman do kayo. Mano nga sa ako? Gawit tayong kakabsak. Okay, let's go! Kasi iti magnati tamtambak. Kakabsat ko nga nagurat. Dahita ni flowing. Libre ti makina na. Ay, libre ti makina. Libre ti gas. Grudo. Gasolina. Diba? Libre nga danog. Mineral water. Ako yung banlugin. Ang dawat na makisikaw yung anak ko. Ay, sakbay ka nga dumawat ti sitaw. Trabahumpay lang umon una Agayos ka pa lang sada kan to bayadan ti reject.